Mayong adlaw sa tanan ni ami karon diri sa Sitio Langkanaw Purokgis, Purokgis. Sa primerong ritual nga atong mahimo diri tungod kay naay mga pipila ka mga kapin siguro ni napulo karong adlaw. Kapin napulo ang magparitual sa atong grupo sa Bagani. Karon pa mi nakaadto ani nga dapit. Nindot ang maong dapit kay niya diri daghang mga tubod-tubod daplin sa ilang mga sapa-sapa. Sa pagkakaroon na pa si Bai Sandigan nagakuha siya og mga data sa atong mga bag-ong magsulod sa Bukidnon Tribes Alliance. So diri nagtapok-tapok ang mga balay diri. Usara ni sila kakaliwatan. Nindot po ang ilang dapit kay niami karon ilalom sa landong sa mga kakahuyan, mangga, lubi, naapod sila itanong mga saging sa palibot na yung mga rubber plantation. So mo na ilang mga panginabuhi, siguro ang uban ani gatrabaho sa pineapple plantation. Siguro taon-taon kami makasugod sa maong ritual tungod kay napatay ginapaabot sila si Dato Inamay o si Dato Utoong tuap sa pikas na sila himong ritual usab dito sa dapit sa Lantapan. So mayong adlaw sa tanan, ini si Dato Sandigan ang inyong chairman sa Bukidnon Tribes Alliance for Growth and Network International kung Bagani nagapanghingaot og mayong adlaw sa ngalan sa atong mga barangay. God bless and more power in the spirit.